Good day mga kapobring alagad. So aniya na punta sa lain na po nga video na to. Unya karong video ang atong i-featured ang bagong motor sa Skygo Philippines, ang Skygo Lance 150cc. Okay, padayon ta. Ang Skygo Lance 150 aduna kini 149.3cc 4-stroke single cylinder SOHC or single overhead cam, 2 valves, liquid cooled, water cooled, AFI electronic fuel injection. Kunya na siya 12 horsepower at 8,500 RPM o 11.8 Newton meter at 5,500 RPM. Bore and stroke 57.3 by 57.9, compression ratio 10.6 by 1. Onya telescopic fork suspension siya nya ang sa likod kay monoshock siya. Onya ang tire size ani is 110 80 14. So mana siya sa tabangan nya dayon sa luyo kay 120 70 by 14 lang gihapon. Unya disc brake na po siya atubangan o sa likod. Unya set height 778 mm. Weighing ang gibukaton kay 125 kilograms. Unya ang iyang fuel tank 7 liters. Unya yung featured pod mga kapobring alagad kay keyless na with emergency key or alternative key. Unya naa na pod siya remote control o USB charging port. Unya presyo aning mga motora bag-o na siya sa Skygo Philippines ang Skygo Lance 150cc kay ang presyo ani sa cash 97,000. Available color kay white kaninyo nakita sa video og aduna po'y matte black. So sa payong gihulat mga kapobring alagad, bisita na sa mga doon ninyong Skygo branches or kaha pwede mo PM ni inyong pobring alagad kay Skygo IBP mapunta sukad pa na itong 2014. Alright!